Drama presents Handumanan So Ka Awit. Napada sa iyang kaagi karon, magkining sa kababay nga taga Davao Oriental, ang nga tumatatampo nagdasingan nga Rika. I love you, Rika. Jojo. Manay tinuon, nakagusto ko nimo. May chance ko nimo, Rika. Nganong malimudman ko. Ang tinuod, nakagusto sad ko ni mo, Jo. Kung mo na, uyab na ta. O, Jo. Ako na kang gisugod. Salamat, Rika nga. Huwag ko nimo pantaw sa dugay. Salamat, Igayo. Be. Be? Gusto na ko nga, be, nga itong tawag ganay. Sige, good. Naol, lay uyab. Ikaw gitay, Belen. Ako na nagisugot si Jojo, day uy, kay nakagusto mo sad ko niya. Hoy, di sa ka magmahay anang Jojo, no? Kay buutan man sad na. Maubitaw, day, nga ako na lang siya gisugot. Good luck sa inyong relasyon, Tay. Ha? Mga datos inyo? Oh, mga tuto sa amo. Kay ipailaila ti ka sa mga ginikanan. Ayaw na lang tingali, uy. Oh, nga naman. Mauwaw mo ko si mga parents. Ay pag-unaon na anaw ay pag-uwaw-uwaw. Kay kun makasal na unya ta, mahimo naman sang imo mga ginikanan ang akong mga ginikanan. Maong pangandam ha, kay muadto ta sa amo. Ma, pa, si Rika day, ang akong uyab. Maayong adlaw ninyo, tita, tito. Mao ning ako magaron. O pa, Kamaog yung kag mamili, nagda. Kay gwapa maning imong uyab. buyag, ma. Ay, Ya, nanalay ka? uy, may kuyog lagi ka. Ah, akong uyab si Rika. Be, akong manghod ay si Junjun. Ay, te. Hello? Kapilit pag tinanawan ng manghod ni Jojo na ako, uy. Be, dugay-dugay naman kita nga nakauyab. Magminyo na lang ta. Kaya na di ko ni mong buhion. Oo, kaya, uy. Regular na ba ko sa akong trabaho? Ikaw ko. Agad ra ko ni mo. Sige ha, ako nalihok ko na nga tong kasal. Noon sa Miss Jojo nga dili man makontak. Mapauli na lang ko eh. Di na lang ko magpaabot niya ngayong kuhaon. Kinsa may nanawag ka number naman eh? Hello? Hello, si Rika ni? Kinsa di palihog? Si Junjun ay mango ni Jojo. Jun, ikaw magudi ay. Ang ano nanawag man ka? Kuya Jojo na disgrasya sa motor. Huwag namatay. Unsa?
Manilimo, Jo. Jo, nasa maningita po, Hindi na disgrasya manis kuya ni mo. Nalangit man to siya nga. Kaya kang kuhaon sa mong trabahuan. Nakalitan na lang mi kay na nagpaibaw na mo nga disgrasya sa kuya. Kailangan ko rin sa kanan nga nawala ng break. Ay, Ginoo ko. Nagplano naman unta may nga magpakasal. Diyo ka lang imo ba kong gibiyaan? Mag-usa naman lang kumuha naman ka. Jojo! Kumusta man ka, Day? Okay na ako, Day. Kinahanglan na akong kalimtan sa Jojo. Sakto git ka. Kinahanglan na kang move on. Kay di na mo gito may mabalik si Jojo. Patay naman to. Mauli kita, Day. Ay, salamat. Out na gitawon ko. Makapauli na ko sa amo. Teka, Skylandry. Junjun? Di ka. Ngayon naabot makasama trabahoan. Ako mo tikang gat nga magawas. O lipay kay ko nga ako ka nakitaan. Giusap sa niyo pagkibaw nga dito ko magtrabaho. Nanguntahan lang ko. Kamusta naman ka? Kinahalanan na akong kalimtan ng mga daotang nahitabo sa akong kinabuhi. Kaya wala magit si kuya ni mo. Patay naman siya. Mao yun. Nga sa to pa, budawat na ka kung naimuyab mo. Kung naay manguyab, dawaton. Kung mao na, pwede na day kong masuot sa mong kasing-kasing. Junjun. Unsay, Ang tinodri ka, nakagusto ko nimo. Kung ninomdom ka, katong gidakan ni Kuya Jojo sa mo, grabe kaya ko nakatutok nimo. nakabantay bitaw ko ato. Kung sa kadato higayon na, di na kamawas kong una-una. Di ba sa kumahin mo nga manguyab ni mo kay uyaban mo ni Kuya. O karon kay wala naman sa Kuya, may mo ba nga hatagan ko ni mong higayon, nga higugmaon ka? Junjun. Ha? Nanguyap yung mga igsoong Jojo? Wala kita'y uy. Unyang sa man, ganahan kaniya. Ang tinuod. Gaan ba ikita akong buot ni Junjun, day? Aw kun mauna, nganong imo mong pantuso ng imong kaugalingon. Sugta na uy, aron magmalipayon ka. Dugay-dugay na magyug ko nga nanguyab ni mo. Hangtod ba karon? Wapag yung kamaluoy na ako? Ang tinuod, Jun. Nahog na sa dang akong buot ni mo. Kay buotan maya ka. Oo, sige, buto may pasabot. Andam na akong dawatan ng imong gugma, Junjun. Tinood? O, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Reka. Kung niya magani karoon si Kuya Jojo, naibaw ko nga malipay siya.
Kani ako nga mihulip siya dapit. Ug andam ka na akong pagkaslan. Salamat, John. O gisaad lang yun ako, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Di ka na may tabo. Kay lapta kay ka. I love you, Rika. I love you too, Junjun. What if I never knew? What if I never found you? I never had. Dili giday matag-an ang dagan sa panahon. Wa ako magtuo na maminyo baday ko sa igsuon sa akong uyab nga namatay. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ni Junjun. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagating akong kampo. More power sa RMN.